Babag Settlers Urban Poor Association o BISUPA sa Barangay Babag 2, Lapu-Lapu City, mainitong mitimbaya sa pag-abot sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV ni atong miaging Biyernes. Ani ang report. Ang Disyembre, buwan sa Pasko, maong kining mga sorpresa o mga regalo, gibisita sa Kapuso Network ang usa ka dakong urban poor community sa Lapu-Lapu City. Dili mo menos usa ka gatos ka upunganon ang nagmalipayon ug mapasalamaton kaayo tungod sa gasa nga nadawat gikan sa GMA Regional TV. Bag nga puno sa mga utanon, giparisan og usa ka tibuok manok, essentials sama sa face mask ug supplement gikan sa mga private partner ug sponsor mao'y ilang nadawat. Nalipay sab ang Lapu-Lapu City Youth Development Office kay napili sila isip usa sa mga partners ning kalihukan. Kay labi na karong panahon sa pandemic, lisod kayo kanang ang vegetables, MX3, ang manok kan sa JCI, dako na kay nagtabang sa urban poor diri sa mga tao sa Lapu-Lapu. Aton sa distribution na ila-ila sa GMA Regional TV team si Fernando Inok, 50 anyos, usa ka basurero nga naglisod sa pagpangita o panginabuhian tungod sa iyang kondisyon nga partial blindness. Alang kaniya, sa iyang asawa ug duha ka anak, dako na kaayog tabang kining mga regalo. Kanang inyong team and staff kay grabe kanang nindot kayo, kanang nindot kay communication, supportive kayo, kanang grabe buutan. So muna kanang nindot sa bitaw ang vibe kay kanang malipayon kayo. So nigawas jud ang GMA na unsa jud ba? What is GMA? Malipayon. Daghang salamat. Happy anniversary GMA. Daghang salamat nakadawat og regalo. Ang usa ka bag nga puno sa mga masustansyang utanon, giputos o gisukipan pa og mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak teams ug anchors. Kalipay sa news personalities ang pagpadayag sa ilang mensahe ngadto sa atong mga kapuso, ilabi na karong panahon sa pandemya. Ang mga pagsuway ug hagit sa kinabuhi atong malagpasan nunot sa pagsalig sa Ginoo ug kay kita mga Pilipino, kauban mininyo sa pagbangon mga kapuso. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.